Pa, ako'y pangutanan nimo ba? Unsay masulti kang Ruben pa nga ang mga batanon karon dapat makulong na. Kanang above 10 years old na makulong na inag magbuhat og dili maayo. Dapat lang. Ako, kanang panukala ni Senador Padilla, ay uyon kayo ko ana. Kay karon mga panahon na, daghan na kay mga batanon nga nagbuhat na og nga nilad kayo nga krimen. Ako lagi, pakan kauna mas gobyerno ng mga ingon ana. Pero katong ko kay mga bata pa man lagi sila, dapat yun ang parusahan yun na sila. Tama to si Ruben Padilla, tama to. Karon di maanad kay karon nagpusot-pusot na yung mga krimen. Kakita ko, pila pa edad atong bata gitabangan nila og kulata tulo ka buok. So, ma-receive bagay bagod na buhaton og mga bata pa nga na ng mga idara. So, uyon kayo ko ana kanan ilang kuan ni Ruben Padilla, uyon kayo ko ana. Mga wa na gyoy ayo karon an kuan magkabata ang nang buhat og mga krimen nga mga ngilngig. Kung kinsa tong mubabag, maigo mo sa kung kumo manlugpad na yung kike.